Guys, napunta ko kalit sa palengke guys. Ngawa damha. Naabot ko kalit diri guys. Ngawa tuyo Mapingan na lang ka. Abot ko palengke. Pinakalit. Unya, nakagool ani kaya ko lipstick. Pinakalit lagi. Wag lipstick guys. Di kurang kaon. Karon mo palit yung lipstick. Dili ka ko lipstick sa tigom. Tungod ani hindi ko ka lipstick sa mo ari ko diri. Nakatigong kong daghang lipstick, no? Pagod na guys. Ay, bertuhong record guys. Kaya dinarian. Darang. Dinarian lang guys, ha? Liptin. Ang dami ko na liptin. Ay, naku. Marami ko na liptin. Hindi tatag bertuhon. Kay dinalian sa kayo ni guys pagkalatawa hinuo ko naabot ko kalit diri ba ngawa tuyo ikaw na ko lipstick anyo dan sa bye bye.